Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Huwag ko magdahong na mamatay si Monsignor Pildana. Nagpagkamatay ba ka siya? Nga ba ka siya binuang eh? Kapag kisam sino binuang niya? Kalibog ko nila. Kapaspas sa mga pangita mo. Doon itong sa kusel pa na. Ako tubagan. Oh. Hello? Kaysa rin? Condolence, Padre Amaro Cervantes. Hindi kita malilimutan. Hindi kita Kaysa rin? Hello? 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 Magkalagot. Diyos ko, wala ko makasabot sa ibang kahimtang ka. Ganawan Diyos ko nga magitugot nga mabutang sa kalautan si Monsignor Pildana. Dako ko pagtuo nga wa siya magpagkamatay. Gipatay gud siya. Ug si Franco Castillo nga akong katahaman. Ang panapangutan ako kung unsaon ako pagmatuod nga siya gyud ang nihimo sa iwan. Ug ang nanawag ka na ako karon. Ganong iya man kong gibugal-bugalan. Taliwa ning kalisod karon. Diyos ko, tabangi ang taon ko. Maluoy ka, Diyos ko. Unsa tay? Si Monsignor Bildad, gipatay? Wa patya. Nagpakamatay. Mahimo din na niya nga Monsignor man to siya. Maghuna-huna di ang pari, ana? Taura sila, Doris. Basin doon ay problema si Monsignor Bildad. Mao nga iyatong nabuhat. Apan, di pod maayo nga mutuo lang tadayon niya nagpakamatay siya. Magpaabot una ta sa resulta sa autopsy. Magpakisayod lang ta ni Father Amaro inig uli niya dinhi. Nilakaw na sa di si Padre? Ngiga kong taon. Sige naman na siyang lakaw. Anya, kung maato siya dito sa syudad, mabuhi ditong balik si Monsignor Bildad? Ikaw no? Laing kay kagbatasan. Natural lamang nga mobalik siya dito. Kay gawas nga suod sila ni Monsignor, iya po tong labaw. Ayo ano, Doris, oy. Kay ikaw kuno ang maingon ana, unya, dili ka nako adtoon. Malipay kas Mama Marlene. Ay, Divino, nga nung nagmama ka man gud noon ako, nga maguwang pa man gani katingali nako. Ay nigawas na pod nang imong kabilya ko. Nahala, biyaan ko una kamo diha kay magluto pa ko sa atong paniud to. Diha ka na tayo, Divino. TV kanda ko. Ha? O sa TV? Ngawa man ko sakit sa baga. TV! As in, tiguang bigat lang. Bangas ka. Misteryoso kayo ang kamatayon ni Monsignor Bildad, Father Amaro. Gawas nga gidudahan nga siya nagpakamatay. Gidudahan usab, ingon nga ang gulo sa iyang kamatayon ang naghinubrang kaguol. Sa rason nga kuno siya gibinuangan lamang sa usa ka lalaki. O sa buti may pasabot, Your Excellency. Nga si Monsignor, usa ka. Di ko magkahukom, Padre Amaro. Kani adto na isyo siya ni Ana apan dugay na kadto. O sa akong tanaw, nagtinarong og nagbag-o na si Monsignor Bildad. Buutan og kasaligan siya.
o gikasubo ko og dako iyamot ang iyang kamatayon. Unya, usap may kalambuan sa investigasyon. Naghihimo sa kapulisan, Your Excellency. Nabuak ang samin sa iyang lawak sa 13th floor. Nga di ba ka tungod sa iyang pag-ambak? Nakatag ang iyang drawer o nakatag ang mga pipila ka mga papilis. Apil na ang newspaper clipping sa dihang siya na media kanyadto. Ug ang nakahatag kanako og kalibog. Mao nga nawa ang papilis kalabos sa mga listahan sa mga pari nga ipada sa Roma alang sa further studies. Apil na ang imungahan, Padre Amaro Cervantes. Unsa? Apan nga no magid nagkuhaon kitong mga butanga? Or basin naliban lang kanto niya? Basin to ato siyang opisina, Your Excellency. Na ay duplicate copy sa matag dokumento si Monsignor Bildad, Padre Amaro. Ingon ana siya kamitikuloso kung maghiskot na kita og mga dokumento. Wa ko masayod kung hain niya kadto na butang. Hinuon, di ta maproblema kung ugaling kadto mawa tungod kay naamatay kopya adto sa opisina sa Chancery. Ang akong ikabalak-an mao nga basin, palayo lang unta nga interesan pod ang mga ngani adto mga paria nga nasulat didto kung galing tunay nagbinuang kang Monsignor Bildad. Ha? O say buti may pasabot, Your Excellency. Adunay puot mo ko ba sa simbahan, Padre Amaro? Og nagduda ko nga naghinay-hinay na kinidinhi mismo sa atong archdiocese. Unsa? Your Excellency, hain kay mayo kon atong pahibaon ang mga kapulisan. Aron sa ingon, matabangan kita alang sa atong seguridad. Maayo ka na nga ideya, Padre Amaro. Apan dili maayo nga mo kumpiyansa kita kay bisan anaa sila. Di ta kasalig sa tanang tao, Padre Amaro. Kalisod man ni ini. Unsay angat ang buhaton, Your Excellency? Pag-ampo, Padre Amaro. Sige. Biyaan ko na ikaw aron ako mapangunayan ang pag-supervise sa pagpahimutang sa pateng lawas ni Monsignor Bildad. Mas maayo nga makaadto ka karon didto sa may katedral. Adto nato hayaon ang pateng lawas sa mitaliwan nga Monsignor. Sige, adios, Padre Amaro. Padayon, Your Excellency, ug salamat. Kinuha ko. Sa makibuti pasabot na ni mga hitabo. Tabangin taong ko, Diyos ko. Panalipdi ang imong simbahan. Panalipdi kaming tanan. Niya, nahimutang nagyod ang pateng lawas ni Monsignor Bildad. Ginoo, hatagi og pahulay nga dayon ang imong alagad nga pari. Tawhanon lamang siya og nakasala. Apan na ning kamot siya nga mobalik ug mosunod sa imong kabubuton. Pusa daw hata siya sa imong paraiso. Your Excellency. Maayo noon, Padre Amaro, nga niya ka. Plano na ko nga magmisa una. Sa di ba ko balik sa parokya, Your Excellency? Maupad bitaw ang akong plano. Basin karong taod-taod. Ato lang paabuton ang uban natong mga kaubanan. Basin daghang mga pari ang mutambong karon. Mas mahiyo pa, Your Excellency. Yun na, o bagyapoy update ang gihimong investigasyon ang atong mga kapulisan kalabot sa kamatayon ni Monsignor? Wa pa man gyud, Padre Amaro. Basin tingali inighuman sa lubong ni Monsignor. Mugawas na ang resulta sa ilang pakisusi. Mayo unta kon mahatagan og tubag ang daghan kay mga pangutana. Aron sa ingon dili maglibog ang mga katawan. Hinaot pa unta, Padre Amaro. Hinaot pa unta. Sige, mangandam na kita kay atong sa ulogon ang misa rikim alang kang Monsignor Bildad. O ikaw, Padre Amaro, ang akong pawalihon kung okay lang nimo. Sige, Your Excellency. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Niya kita karon nagbangutan tungod sa wa damhang kamatayon sa tong igsoon. Si Monsignor Vicente Bildad. Ang iyang kamatayon ni pahinumdum kanato kung unsa gyud ay kamubo ang kinabuhi sa tao.
Wa kita masayod sa tinuod nga hitabo. Kung galing gihunos ni Monsignor Bildad ang iyang kinabuhi, unta pasayloon siya sa Diyos. Apan kung adunay laing nagbinuang kaniya, unta mahatagan og kaangayan ang iyang kamatayon. Apan angayan natong hinumduman, mga kaigsunan ko, nga ang Diyos dunay giandam nga mas hingpit pa kaysa tulad sinati karon. Atong ihatag kang Monsignor ang atong mga pag-ampo nga iyang gikinahanglan uyamot siyang panaw padung sa langit nung amahan. Og sa atong bahin, mahupay unta kita. Ang atong mga maayong kasinatian uban kaniya, mo'y maghimo kang Monsignor Bildad, nga buhi dinhi sa atong unahuna ug kasing-kasing. Busa uban ni ako ninyo diha sa kahilom, samtang atong ihalad kining maong mga pagampo. Sa imong atubangan o Diyos ang mga nangamatay buhi pa, ug ang among lawas dili matapos dias kamatayong dayon. Dungga ang among mga pag-ampo alang sa kamatayon sa mga igsuon nga si Vicente, ibong pare nga namatay diha ni Kristo. Ug dad-a siya ngadto sa pakiguban kang Abraham, among amahan sa pagtuo, ug banhawa siya sa katapusang adlaw, ang adlaw sa panghukom. Tungod sa imong gugmalimpyuhi siya sa trangsa ngayong nahimo, samtang niya pa siya sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag kang Monsignor Vicente Bildad o Ginoo. Tingin kaya unan ang tagkaniya hangtod sa hangturan. Amen. O karon himuon sa atong kaparian ang pagbendita sa patayng lawas ni Monsignor Bildad. Monsignor, salamat kaayo sa imong kaayuganan ako. Ug pasaylo ako sa mga higayon nga wa ko makapaminaw sa mga bulwanong tambang. Pasaylo ako, Monsignor. Pasaylo ako. Padre Amaro, nasabtan ti ka, Padre Amaro, nga sakit alang kanimo ang kamatayon sa imong higala o formator. Apan wa kita'y mahimo, kay anhara siya kutob. O ako gid magdaw. Nga mamatay siya sa paagi nga sakit ug dugoon. Kaluoy niya. Kaluoy gid niya. Sige lang, Padre Amaro. Ang Diyos nasayod ni ining tanan. Ug dili mahitabo mayang pasagdan ang kalag ni Monsignor Bildad. Sige lang. Atong dawaton kining tanan ug muhimo kita unya og tukmang mga lakang. Humanato ikalubong ang iyang patayng lawas mga duha ka adlaw gikan karon. Sige. Sige, Your Excellency. Napatik din sa mantalaan ang kamatayon ni Monsignor Bildad. Kaluoy po taon. Apan kung tinuod kining isyu nga gibato kaniya. Nga kuno, doon na siya gikalambigit nga lalaki. Ha, kauwaw po taon. Oh, doon na nanitsit. Kinsa magkaroon? Oh, hala, ang pultasa pa sila nga akong gisalatan. Nabliog! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!